Ang Spartacus, Blood and Sand, ose ka serye sa telebisyon nga nagsunod sa istorya ni Spartacus, ose ka Thracian nga nahimong gladiator og nanguna sa ose ka revolusyon batok sa Roman Republic. Aniaa ang storya sa unang yugto. Episode 1, The Red Serpent, gikan sa Thracian si Spartacus nga gibidahan ni Andy Whitfield, uban sa iyang asawa nga si Sura. Apan, nabago ang ilang melinawan nga pagpanginabuhi sa dihang nag-abot ang Romano nga mga sundalo nga dyan pangunahan ni Claudius Glaber. Gipakita ni Glaber nga ilang gadakop si Spartacus aron maimong asa sa mga mangangalakal og ulipan og ibaligya sa eskwelahan sa gladiator sa Capua. Sa Capua, si Spartacus gipakilala kang Betietos, nga gibidahan ni John Hanna, ang tag-iya sa ose katanyag nga Ludes, Gladiator School. Samtang nagpaabot si Spartacus sa iyang kaugmaon isip ose ka ulipan. Nakig-away siya sulod sa Ludes uban sa ubang bagong nangabot nga mga ulipan. Nakita siya nga na ay talento sa pagtigbas og may sagsad kini nga tawo, nga nakapukaw og nakamatngan sa interes ni Betietos og sa iyang asawa nga si Lucretia, nga gibidahan ni Lucy Lawless. Samtang, ang kinabuhi ni Spartacus sulod sa Ludes dili sayon. Nakilala niya ang uban pang mga karakter sama sa kasgan og dakog kawen nga gladiator nga si Crixus, nga gibidahan ni Mano Bennett, og ang dili kini mapungan og mokawan kay mura kinig si Bungkawel og madumtanon nga pagkabakla, nga gibidahan ni Antonio Taymay Oha. Pinaagi sa mga away bata, gipakita ni Spartacus ang iyang pagkahanes og pagkamaayo mo tigbasan niya nagpadayon sa pagpakita nga dili siya magpapildi. Sa katapusan, si Spartacus nakig-away nga wala niya damhaog na pildi kini og nahimong biktima. Sa ose ka masalimuot nga pag-abuso gikan sa ose ka bantog nga dakog kawan nga gladiator nga si Crixus. Gipadala siya sa ose ka selda sa ilawam sa Utah, diin gibayabi siya og gahuafwapan. Sa ose ka misteryosong tawo nga nagtanyag kanya. Sa ose ka higayon nga mabawi ang iyang dungog og pagkatawo. Pinaagi nini nga yugto, ga-presentar ang mga nag-unang karakter og mga panghitabo nga maimong pundasyon sa tibuok serye, nga nagtakda sa dalan alang sa eyahang pagtubo og paglambo ni Spartacus isip umaabot nga lider og makig-away pa sa mga umaabat pa nga panahon.